Impounding area sa City Traffic Management System nakasinati usab ug makapanlimbawt sa balhibo. Sa unsa kini mao kini ang hatagan ug detalye sa report ni Luan May Rondina. Sa sulod sa impounding area sa City Traffic Management System kon CTMS sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gitapok ang gi-impound nga mga motorsiklo nga nalambigit sa aksidente sa kadalanan. Matud ni Ruben Cajes, guard on duty sa CTMS impounding area, nga sagad sa aksidente sa mga nagmotorsiklo, adunay na nga angol, nabalian og tiil, apan aduna usay nakalas. Kini diri nga side mo ni atong mga involved sa aksidente diri. Unya na ni siya nabalian na siya namatay ani. Bation man sila og kahadlok usahay, apan ngadto-ngadto naanad na silang magwardya. Kaubang mubantay nila ang duha ka mga iro nga sila si Lima ug Cynthia. Saysay ni Cajes nga kauban nila mga iro sagad magtapok sa gilain nilang mga motorsiklo nga nalambikit sa aksidente ug mag-uwang magabii nga magatubang niini. Murag natoy gamay katingad-an diri kay sirbato ra sad to sila gilahar sad nya mo sigay lang signal light. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.